ang epektos. Walang labis, walang kulang. Okay, plat. Unya ang kwarta. Okay na. Okay na, kompleto ni Mang Busing. Isa, busing nga, busing. Wala Ay, ay nakasunod. Wala ay nakasunod rin Busing. Limpyo ra. Okay ra. Okay mo among bulldog baka sunod amo. Isa, mawara ng kuyo. Ay ani no. Para patas, dira mang epektos asang kwarta. Ipakita na ang kwarta. Kuan kanang Kompleto. Kompleto na. Kompleto. kompleto Ricardo. Kompleto. Kanang kuan ta kanang Oh, panta Antohan. kanang. Oh. buy one take one. Kanang ihap og kutog 3. Lakto ta. Oh. Okay. Sige. Talikod. Oh, hatag dako sa talikod. Sige. Ah, 1, to. 2. Ay, what? Magdagan na mo pa ni mamada ang kwarta. Tis po ito. Oh, sige, balik. 1, 2, 3. Ay, sus. Unsa mo na. Bagay ko sa pasalbahan ka na mo. Naroon pa may dagat. Dako, magkita ka. Oh, sige na. Pasalba ka. Aroy. Sige malagpot kasi nagsalba. Ay, dili ko Ah, gigi. Sige na, sir. Oh, Gigi. okay. 1, 2, 3. Saan ko ito? Sakay diri. Yugo. Kailan na to sila kay Lailan. Primani. Biya. Kaya diri sa dito layo layo akong dinagan dugay sa nimo mukuan oy. Ingon sad. Pas dagan mo kag Ay, nag-isi up. Hala. Tara. Paper plate man na. Sige pa sa lupitan ba? Paper plate lagi. Bulong. pepper plate yun. Oh, panana. Ulit ta. Gini ako ba? Nakailan yun. Kiba, be? Ang atuway, sigod ka. Ito ang treat ko, Japan. Makain mo na dyan ang baby. Ang kwarta. Ihapin mo, ihapin. Ay, gano eh. 2, 3, 4, 5. Uy. Ano naman eh? Tanawa. Liman eh. Api pa kung kita kay mangingilan. Unsa mo pa sa detang nailad? Unsa mo man tani? Aming oy.